Ako sa kama. Kita ko. Nakaw sa inyong anak gwapo. Ano ka ba? Piling. Ay, tuka pa. Ma, ha? Tay. Bye. Yo, what's up? May adlaw siyang tanan mga katambay, no? Karon na nako dire lang Charles, no? Kay maumpra mi adto sa syudad og materialis para sa design silang karo, no? Aris Charles eh. Natanaw si Charles. Dara si Charles mga ka. Andam siya sa ilang sakyanan. Muna yung dadaan Charles? Yes, sir. Muna yung dadaan. Nakayusa dito ko ano to. Ah. Dapat yung sakinan. Itag sa mga sakinan kay skinit mamuang kada. Buang. Kabut kata dito ako pa driver mo. Akan nila tanong sa ano, service ito ba daw? Muna i-kape no, no? Kayo. ETF. Snack. Snack. Kada buntag na siya. Ayan, check mo yung mga car. Skinit ka ng practice ka magpalit og car. Kariton. Kariton. Ano yan? Mga guys. Mga guy. Oh, agak larga na may larga. Ilis ko no kuan, mag-ilis sig sakyanan si Charles, magduha day ka sakyanan dadon nila do sa kuan. Cebu. Wala ko ni sod na ako sa gawas kay daghang kita amigo diho. Na tong amigo eh. Mga amigo eh, mga iro. Ari lang tapabot sa gawas no kay daghang iro sod. Hadlok na kog iro. Daghang ginaw. Kay sugar mag tinanawan eh. Ayaw dol. Ay! Awa. Nawa. Wayunay. Yay! Yay! Selamat basing. Ikalay balas ko eh. Okay, bisa gunsa imong ganahan. Ganahan rasad ko. Lamaw ra ko. Wala bisa gunsa. Sabaw sa kutsara te. Ay diri maga nami sa Katmon doko-doko. Stopover. Ngaon sa kuno pamahaw. Sakto ra yung wakalungag Charles. Matik. Dito mabahaw. Dito mabahaw ang kwanto. Sakto ring nagwakalungag kay para dito mabahaw. Ngaon sa diri ngaon. Kanete duha. Kuha ko sa rice. Duha na rice. Unsa ka rice mais? Wow. Kina. Kinagod na. Kanata na. Lami na tanah kan eh. Tonton ni. Oh. Dadon na sila. Ato yung doon guys sayang. Dili Ayaw. ni siya. Tama na may pamahaw mga ga. Larga na mi. Wala. Malibang tako niya. Tako kay lang bawl. Ani, didam gaglangaw nit ataya sa bukang nit. Uy, Bli na. Bli na dito. Salamat. kasuod ba ng kuan? Wangals. Waka. Uy, ni brother oh. Mga brother oh. Artre ano? Di ka no, mga Mga na, brother mga oh. brother eh. Puto. Puto brother, puto. Ikaw Bombay. Ikaw ka Bombay. Kilaw Bombay brother, kilaw Bombay. Asam tapos mo? Nare mi sa birthday circle. Ventus Minya Circle na tara. Yes, Kam sir. padong mi choking. Kaya magpalit og panes do. Chowkang.
Kao na po dahil Charles. Matik. Takta na, ipong ko sa biyahe. Hindi kalibangon ko. Matik. Sige, pumunta na. Lini ka tayo, Robredo. Wala, lini ka, Robin. Kuko ba siya? Paldita, bitaw. Hey. Thank you, ha. Lini ka tayo? Robredo. Jis lang, Jis. Lini o Kiko? I don't like bimbo. Oh, dyan dito, kay Paragon. Lini ha? Oh. Pink tag buto. Ano namin diri sa Freedom Park. Freedom Park, no? Ngita may buwak turta wai. Ngita namin diri sa kuan Freedom Park. buwak ka ni Alejandra. Buwakan ni Artin. Ngita may buwak diri. Ate Cecil. Ate Cecil. Mga gwapa kay mga buwak ko. Kanila gibuwak nga ako rin makapagwapa. Pili na, Charles. Kanya na sa pili ng mga inana. Unya na deh. Sorry sa tayo sa tuyok. Tuyok sa amin. Tuyok man sa niyan. Amo sa niyan. Kasi makakita mig buwak nga gold ang kwan tubo. Amo na yung tuyok man sa kuan diri. Freedom Park. Kasi may kuan diri. Mas barato. Barato. Nindot. Eh, kuhan ko to, ito. Kamoy. Di mo managad, arte magayo. Wow ka, Charles. Grabe pang Marta City mo sandali. Abot og pagumpay. Shout out City. Sheti uyab ni King ayaw. Ayaw. Apa yung napilian mo nga? Apa yung napilian? Apa yung napilian nga presyo? Nay dagan Bag ang pilihan. Nay dagan buwak. Daghan ang buwak. Ayo. Age lang ni shit. Charles, seal ng deal. Okay na. Putos na. Kumbati na. Gikan sa gatdos. Ay mo. Hangyo og 90 ya, gihangyo bagina mo og 89.50. Grabe. Grabe ginanghiway mo rin. Mulen dugay ka nakapili kay. Nagdaog, may- Dugay kay naginanghiway pag maayo. Add ko juga piso sa papel. Hotos. So 90 lang gapon. Sige, ingon tindira, Charles. Wasi. Ligo na sa tindira dire. Gcash may pangitaon. Kuratan sila. May Gcash na. Gcash. Gcash itu wala ba kay sinsiyan. May pamalit o buwak, no? Mga buwak. Mga magandang buwak. Ano namin ato sa kon? Let's go. Malabang namin sa para walking. Oh. Dramatic. Labang sa mga gaya, lisod kayo. Traffic kayo. Atagi. Nagjuwan. Hindi tinda Charles ba no? Mag-upgrade sa sakyanan ba? May wiper dire kilid ba no? Wiper kilid ba? Hindi kayo eh? Yo, di mo Kanakabuton lagi na wipen. literal na yung wife day. Kaya pareklamo na ilang buwan si Arke di mo kaunog tubol record with gitakon. Gaya ka din yung flash day. Lumay ka din flash. Luman ka ng tubol ka pre sa Corn beef? atas, corn beef. Ako na po. Si Arta mga ka. Ngayon kayo, parang tubol po siguro ni. Ate. Lugay ko naman, manahagay ka linya. Bayo na mo magbuhan mo. Nabara dito. Nangyayari tayo ng record dito. Gahe kayo ay. Lugay kayo. Hindi naging tubig ano? Kaya nahilisan na. Lini ka din, BBM. 55 pero. BBM ka o Marcos? BBM ka tayo Marcos. Sure ba? Layo pa ba may balikan ba? At least balikan gid ka. Ila ka na. Galingan yan. Jiprox. Jiprox na steel. Touchdown Gugu.
Magpaliwanag sa mi ha. Okay, dili man Oh. mga ito man me. Magpaliwanag sa mi oh. Yeah, touchdown bugo. Ana. Paspasa sa mong driver, paspas ka mong driver oh. Ah, buwang mo. X-ray na. Ano mga X-ray zoom na to mga X-ray ka. Pensa na mga X-ray vision. Sugod na may trabaho mga ga. Sugod na ang Sugod na ang Kalbaryo. Kalbar. Ari na makuan, ari na to matistingan ang gingon ni Master nga walang mahirap sa magaling. Master no? Anda? Attention sa kayo na magaling. Sana dai walang mahirap sa May diskarte. usab na. Nausab na yung saying ha. Walang mahirap Sa may diskarte. sa mahirap namin. Mahirap natin. Sugod na may trabaho sa may ha. Trabaho sa may daghan kay gamba lang aning kini sa oras ay. Libre na may snack dari ganiha mga gana dara, Albertos. Kanina pa ni sud. Kanina diri wala na ni. Karon ba na to balik si Master. So wow ka video ganiha no kay dokar kayo. Dokar kay ko. Trabaho sa balik diri trabaho sa mi. Asa? Pattern ba? Kani. Di pa pa ni siya kanang padong final pa ni. Mga na human si Master no. Ato to final tapos na kay. Di pa ni siya final. Padong final pa ni, semi-final pa ni. Semi-finals. Lo, banout. Shoutout na to Domingo. Oh, shout out ka ang ano, idol Juban ka nama. Juban. Ay mo kalimot sa pagbutar sa iyang mama karong umabot Mayo 9. Thank you. Bibian ka nama. Jukan 69 ha. Joke 69. So, mo sana karon adlaw mga ano. Kita tayo balik sunod akong video ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. Ganay TV, ano out. See you.